Linaw kayo. Sa una nga nagat ko, di na ko ginaglat ang kaay. Wow! Karon wa naman. Bahar ko. Ba, bahar? Di ba kanang ning bahar ba kanang Apoy ko mo. Di na kanang sa una nga kanang mga nga hilaumon. Dagat sos. Hey! Mura ko naglangoy ay di na ko ginanglan nga pambot-pambot ko. Ako mismo langoy nga to akong bugdong isda. Baa nga mis isda ko ginakuray sos kay yung isda nga paway ko ay kay paspas kay kong langoy yung isda so mura ko nagpangdakop man to sila. Ang lagkuan pambot-pambot pa. Ako sad pasultion sad. Kanang 80 ka dupa, yanuhon ko nagutong niya. Kita pa na ko iho, unala pa ginakong lipa. Kana anak ko, Ano rin siya? unala ko lipa ko ni dagang iho. Kuto pertingin lauma gid oy. Kaya ra gapon ako 80 ka dupa. Ka din mo ato no. Di ko basta-basta. Ay, amo ta karon ka ug ako suwayan. Ano na ako ah. Duha amigo oh. Munta ka na dila. Duha. Ah, tuon. Uy. Amigo. Bungol man ning duha ay. Bungol man ning duha. Gusto mo makuyawan ha? Bantay. Sa tingin ko may tabo. Ah, di na bantay kay tanaw na. Pistol. Pagkatun din kuwang-kuwang ngutok lang. Una mo Ah, dila. na ako sa taplin na ni sa kalsada maglakaw-lakaw eh. Ayaw mo ala. Basta Uy, dapis dagat. Langoy ning buang-buang eh. Dagan lagi mo, Ako ni dagan. silingan nga kuwang-kuwang. Swerte ka daw, silingan ta. Tambok dagan, oy. Talawan ka, tambok na kugtiyan. Ayaw mo, hadlok ko. Na, malight, oh. Na, putil-putil man eh. Atag ni papanako. Na, oh. Di. Ah, ana, tunin nyo, ha? Ha? Sa may hadlok nimo nga kadakong kawaya nanay mong dak dada. Kani. Pasuka man eh. Ata mo ni papanako. Ano imong gidadara nga butay? Isuksok nimo. Tingay ibuna nimo na mo ha. Ay, ini. Di man butay. Kili ko ni hatag ni mama. Okay. Ano, tugo ko ni mama, ah, dili ka ni dagat, kay dagan ko tabok. O, ano ba, ani, ikaw na imo ni. Napamangani ko tili Tokyo, oh. Ana, oh. Ano na, balkonon, oh. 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 Oh, kita ka wala, daog kayo, oy, di ka mata. Ay, kita la pagduwa di ay. Oy, Muna mi, muna mi. Kami adto oy. ay, asa man mo? Ay, kita la pagduwa di ay. Uy, uy, uy. Kita lang oy. Wala ka dito. Among minino. A few moments later. Ato kaning duaan lawi. May pa. Ato lang nilipaton. Sige. Ah, sige, magduwa ta. Di, ah, imo ni. Ay, ayaw lang na. Ah, di ni. Basing mamuspos niya ka namo ba? Utang ni Ari. Oh, wala gamit kay taguanay man ta, taguanay. Anak ka ba? Ano? Anak ka ba? Anak piyong ka mata niya. Yak ka five. F, five. Oh, ay sa buka mata o di ka mo di ni mo ingon larga. Oh, Sige. larga na. Wa ila pa ka five. Ah, ihap. Ya. Kunya na mata o kanang ingon larga. One, Tanaw. Sibat sa two, three, four, five. Larga na. Uy! Larga na, uy! Wala, wa matubag, uy. Wala, wa na sila. Wala tao. Diyaan ko nila. Sus, uli na lang to, uy. Ato lagi tambok ako, takit ano sab. Tuhugon ko to yang tiyan. Napo, di ato dito. Patupod niya kauban. 2,000 years later. Nako, balaya, kapoy kay daghan kay kag iwanan. Atay tay anak, pero di na to masugo. Asa na ta to karon? Oh, nak! Di ko kita. Ha? Pagtarong na, koy. Di ko kita lagi ngit-ngit. Ala ka na, koy. Kanyahay lang na. Tagong ka kuwang-kuwang na, koy. Saan man yung pagkitana? Nagitiyong man imong mata. Pasigahay mong ilang, be. Ice tea. Ang imo ding mata na. Pasigahan na. Kita na ka ni mama. Ang gwapa kay si mama na. Ila nagmatutoy ni mama oy. Ano na kayo? Pag ano na ko'y manyak naman ka. Kinsa din man ka nakatuna na sa imong mga barkada. Di oy. Sakto man to. Ay, pag ana, kay bastos na siya na ka. Naagyo kong sumbong. Oh, unsa man imong isumbong na? At amigo duha tulo upat. Upat? Upat? Anak, oy. Ano man anak? Kinsa may Di sila duha na ako. Na ako mga bangbang ato. Ano di man siya maduwa nimo na? Ang mga kay bangbang. Magkuwang ko no uto ka. Ha? Aw. Oh, Ah, dili man ka kuwang na. Oy, bright mo na. na sila ato oh, na dito oh, aw dire. Asa man sila? Kay kulatahon ako. Are, aw dito. Asa dito ah? Asa mo ginak? Dito. Asa dito? Ay dire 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 ma. Dire oh, na sila ato. Yaway kanila. Oo, ato sila ma. Bago na ko to sila tulo. Oh, Tarong. lagi Ato na to, dali, dali. Dito, dali. Lakiha sa nimo tingog ma oy. Di, kaya ninood ko kay tinangga man ka, kay lamlam man ka. Asa man dili o dito na. Dito lagi Ah, ma, dito promise. tananak. Oh, sige nanak. Buha nga gahapon law. Hindi, nandana ako akong pambuinas-buinas ba. Wow! Kuha gina akong siya eh. Sus, ning sukol ra ba gyud na nangagisi-gisi akong sinina. Nagtuo ko niya di na ako siya makuha ba. Mo may akong gipaw na nga akong pabuinas-buinas. Sus, tinga ako pagbita na ako pwede bugata. Muday ang siya nagtangag sa barko. So, hindi ko rin ibuo. Mutunda ko na mong layog si Lamoy pero tangtang yung barko ay nakuha gina akong siya gyud. Kwarta-kwarta gyud ko gapon halin gyud ako. Ayo. Eh mong panagat gapon, kustam sad Na. Di basta-basta oy. Ako sa kayo naguyod palagi. Hindi ka di ato no. Sus paggira na ako sa akong pasol. Kadako ubis buaya oy. Di buaya di mga kuha di. Na, di basta-basta oy. Sus, Ay, binasa din mo gapon no. sus ka. Pertigi akong bunlot ba bunlot og maayo ay brit mo tus gana. Natuwad pag ako sakayan. Ah, gibuy anak ko. Buyan lang. Duda ko murbubaw kito. Ako na kupit ba? Di ko kasi ni mo no. Mga buaya ko shark. Duha duha ma ay. Asa mo na- Tulo. Ano? Ano duha? Oh, kato yellow ang blue ang Asa man sa ana? kana Duha kana ra man lagi kana dakutian kana Sige, ato ato na. ito bitokon. Oh, ali ali. Napag ito eh, ang iyang ilong na ay mutsitong eh, Ha? patong sa ilong. Asa man? Ano kato? Bantay na nako. Ulong mo Ah, na ron. ato, ato. Ulong tanin tanin. Nasa ina ko gapon eh. Ako halin. O di ay fake na lang. Uy! Bayot law oh. Oo, bayad gid ay. 150 ni buk. Ani 150 gini. Duha ay. Uy, unsay bayot? Unsay 150? Klaro mo duha ka. Suga mo. Ako ra ina na kuwang-kuwang niya. Suga ko nimo gud. Na naman mangal ka. Ay ikaw, oh, wala ay, wala ikaw. Sukol ka. Tanar ko isong. War mo ko nadlok ni mo Arios. Na. Nagtiking duha ka tong kanina. Testing mo sukol kay pakong naman yung oron. Wow. Nagtigil lang, nagtigil. Ay, nagtigil lang. Uy, uy, sukol ka yun. Sukol ka yun. Sige lang. Ay, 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 daw, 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 Bunal mga tayaon. Wa mo shout out? Ikaw lang. Ako, wala. Ah, shout out dai ko ni Kuan Jisang Nakwa og ni Roslyn Bitonan. Salamat inyong duha sa atong pagkadomingo sa pagbunyag ha. Oh. Bunal diha. Bunal. Bunal. Shout out. Ninyo. Shout out dai sa nagpa-shout out nga wa mi kaybaw kung kinsa to. Shout out ninyo. Nga tayaon. Bunal mo diha, shout out. Shout out ko sa mga Labrado family o mga Sabanal family nga to sa Zamboanga City. Bunal mo diha taga Zamboanga City. Bunal. Og shout out dahil sa tanang mga viewers namo. Daghang salamat. Bulan mo diya. Salamat. Bunay mga talaon. Ya. Salamat tayo sa pagtanaw sa video og atangi among umaabot nga video pohon. Og ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel og follow sa among Facebook page. Og ayaw sa mo kalimot og pag-like and share. Daghang salamat katayon. Salamat. Bye. Sana all naay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan, pangit ka, sutun ra ka.